hapon na ayaw pa magpasok. Sulod na! Ping. Ayaw pa nila magpasok, Ping. Sulod na! Dia. Nanginom pa. Sulod na! Sulod! Hi, Ping. Pasok! Yan. Diba? Bilangin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Correct. Okay na. Magsakay ko, Ping. Bye. Bye. Pinutol nga pala namin yung mga saging dito ang nakaraan. Wala na. Inubos namin kasi di rin mapakinabangan yung bunga. Puro sira. Tapos ito na yung bago dito. Yung dito napagkuhanan na rin. Yan, may kanal dyan na inayos ni partner nung nakaraang linggo. Daga na. Ay, dili pa rin. Bilang ko na ka sa ubos. Ano daw? Daw? Pangalawa, no? Yeah. Masang lingo-lingo. Guys, kita. Kuha na ito na imuhang balde, Ping. Ay. Ayan na. Dari lang guro ni isa. Guroy. Ay, gupuha sa sunset na po do. Another day. Another sunset. Na maganda. Aray. Bye, Ping. Bye-bye. Amazing ang view, guys. Ang ganda. Ito ng kwaon. Pero ha? Ali ba? Nalukot-lukot lang. Ali nga ni. Lisa ba? Hadlok ra ba kayo ka kay? Suki ka karon na. Grabe. Sige kuwan. Ay uwan. Ulan day. Ay ulan. Init. Wow. Ang sunset. Ang baka namin, guys. Ayan na. Si Badok. Na makulit yan. Tinatali yung tali sa kanyang liig. Diba? Suicidal na baka. Ayun si... Sino yan? Si Dudong. Hindi nyo masyadong makita. Ayan. Ayan si Dudong namin. Tapos dito, ayan si Bambam. O, diba? Paldo sa napier yan. Yan. Tapos yung ilang tatlo. Nandun. Ay, ayun pala si Dave. Oh. Dave. Ayun si Dave. Layo. Tapos somewhere there, si Abdul. Tapos, ano ba yan? Nandun si Jackie. And dito kami. Diba? Ang ganda ng sunset sa likod.
Wala na. Wala, pasan, ano na gid siya? Paset na yan. Amazing. That's how amazing it is.